hapon sa tanan. Karon nga kahaponon mag padayon kita sa pagtuon sa tunga pulong, aduna kitay importante nga katiko nga ato nga pagatunan karon. Ato kini pagtun-an o wala mo na itong mga papel handa na si Nesa pagista sa itong mga teksto. So atong iduko ang atong ulo mag-amputa ama na mga balaan inintak na Ginoo sa kapunon kami mag tuon si mga balaang pulong hatagi kami sa langit nun kaalam ang kebalo paniling mga batanon mag imong balaang presensya magpakiuban ka namo Ginoo, pasayruha kami sa mga sala nga din na kami napakyas ikan sa buwat sa pulog sa nauna. Salamat Ginoo nga ikaw magatubag sa akong mga pagampo. Amo pinisalig ka nimo tanan sa ngalan sa gahom ni Ginoo Hesus nga among maluluwas. Amen. Kagahapon atong gi tun-an may tungod sa kahimtang sa mga minatay. O atong hibaw-an agi sa pagbasa nato sa atong nga Biblia, ang tawo ganing mamatay mo balik siya ngadto sa abog kadin diha siya gibuhat sa Ginoo matod pa sa Genesis 2:7 ang Dios nagkuha siya abog kuha si yuta ug iya kining giporma og tawo ug iyang giuypan diha sa buhok siya ilong og ang tawo na imong kalag nga may kinabuhi. Umatay pud ang tawo balik siya ngadto sa abog ug ang iyang espiritu o gininhawa sa kinabuhi mo balik sa Ginoo nga moy naghatag nining tanan. O ang tao nga mamatay, wala na siya ay labot pa sa nahitabo sa kalibutan. Kaya ang iyang huna-huna, tanan, nawala na. Iyang pagdumot, iyang gugma, iyang handom sa kinabuhi, kining tanan nawagtang sa diya nga siya mamatay. Bukog naman na siya. Madugta na. Wala na ginan siya ay mahimo na. O nang ang balang kasulatan ng sulti nga diya sa lubnganan, nga mo'y padulungan sa tao nga siya mamatay, wala na'y pagdayig, pagsimba, ngadto sa Ginoo. O, dili punta mahadlok, o, na yan ang mga istorya nga, ang patay makabalik, makistorya sa mga buhi, wala na gislay, mahimo pa. Kung kana sila anaalang sa lubnganan kung asa sila ginapahimutang, kung nagpaabot na lang na, sa hukom sa Ginoo sa pagbalik sa Ginoo kung ang tao nga matarong nag-alagad sa Dios bisan siya namatay aduna siya paglaom o banhawon siya sa pagbalik sa ato nga Ginoo tagaan o kinabuhi nga walay katapusan ang daotan pod nga nangamatay kini po sila banhawon gyapon human sa usa ka libo ka tuig pero andaman sila sa Ginoo og kalayo nga mo'y mo sunog kanila mo'y mo tapos kanila apil na ang yawa. O nagtuon po ta may tungod sa halad o ikapulo na unsa kini ka importante di astubangan sa Ginoo ang halad kinasingkasing nato na ang atong ihatag ngadto sa Dios sa atong panahon sa atong pagsimba o ang ikapulo pod mao ni siya usak ka balaan di sa atubangan sa Ginoo nga kita mahimo nga matinud-anon nga isip nga iyang mga pinialan o atong iuli unsay paras sa Ginoo kay ang Malakias 3:8 palong sa Jesus ang tao day magapanikas o magapangawat bisan ni ana sa ikapulo o sa mga halad mo na atong responsibilidad ngadto sa Ginoo para ang buhat sa Ginoo unsa man nagapadayon sulod sa atong pila ka mga adlaw mga topiko nga atong natun-an o nagasulti to nato unsaon nato pag kinabuhi sa pagkabalaan o pagka-Dios nun. Aron maandam ta sa pagbalik sa ato nga Ginoo. Naot ko nga dili nato to malimtan katong mga tema nga atong natunan. Kanunay nato tong mahinumduman kay mao katoy maggiya nato sa atong matag-adlaw nga pagkinabuhi. Karon dinhi ta sa paghinungsol. Moingon kita ang paghinungsol mo ni say pagbiya o hinungsolan nato ang atong mga sala na atong nabuhat sa Ginoo. Mayroon kita ginawson atong talikdan. No? Kung unsang mga paglapas na atong nahimo gikan sa kabalauran sa Ginoo, ato na siyang ginusulan
kung kita mo alagad na ngadto sa Ginoo. Mao kini sugo gyud sa Ginoo para sa tanang mga katauhan. Ang buhat 17 bersikulo 30 nagaingon, o buhat 17 bersikulo 30. Og ang mga panahon nini nga pagkainuranti gipasagdan sa Dios, apan karon nagsugo sa tanang mga tao sa matagdapit sa pag-inusol. Sugo mando sa Ginoo nga ang tanang mga tao mag-inusol sa ilang mga sala. Naara sa tao kung maminaw o magpalingog-lingog sa sugo sa Ginoo, naara sa tao. Iya man ang kaugalingon nga desisyon. At least nga kita gipahibalo sa Ginoo nga mao gyud niyang pagmando sugo nga ang tao mag-inusol gikan sa tanan niyang mga kalapasan sa iyang pagpakasala nga siya mo antos na sa ato nga Ginoo, mo alagad na sa Ginoo. So kun kita nagakaon sa mga dulumtanan, ato na nang giyaan na ta mo kaon og mga dulumtanan ugaw. Og kita nagainom, nagabisyo, no, pagpanigrilyo o uban pa nga atong ginahimo, di na nato nahi imuon. Kun dili ato nang bantayan ang atong lawas, isip nga templo sa Ginoo, templo sa gahom sa balaang Espiritu. Buhat 26 bersikulo 18. Sa pag-abli sa ilang mga mata o sa pagliso kanila gikan sa kangit-ngit ngadto sa kahayag, ang atong mga mata giablihan. Sa unsa nga paagi naablihan? Diha nga atong nabasa, mao day nay kabubuton sa Ginoo, mao day nay sulti sa atong Diyos, mao day nay sugo sa Ginoo. Giablihan ang atong mga mata ug nasayod ta kun unsa ang kamatuoran nga ato kining na nahibaw-an, nakaplagan sa diha kita nagatuon sa iyang mga pali, sa iyang mga pulong. Sa pagliso kanila gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag. O ang kita ang magapaminaw sa pulong sa Ginoo, no? Kita kung andam ta, no, willing ta nga kita mo kanang mo liso gikan sa kangitngit ngadto sa kahayag o gikan sa gahom ni Satanas ngadto sa Dios aron nga sila makadawat sa kapasayloan sa mga sala o panulundon uban kanila nga gibilaan pinagi sa pagtuo nga niya kanako. Kinahanglan nga ang tao unsaman mubalhin siya ngadto sa Ginoo gikan sa kagamhanan ni Satanas ngadto sa Dios. Kay saon pagpasaylo sa Ginoo kun unsang usa ka tawo nagapabilin diya sa pagkasala. Unang ang Biblia nagsulti nga kinahanglan ang tao mubalhin siya, lisoon niya ang kaugalingon. Adiri siya sa kang Satanas, no, nagabuhat sa mga butanga iyan ni Satanas, lisoon niya ang kaugalingon, mo atubang siya diri sa Ginoo aron madawat niya ang kapasayloan sa iyang mga sala. So Salmo 38 bersikulo 18. Raon ang Salmo 38 bersikulo 18. Sige, sulti Salmo 38 bersikulo 18. Kay ako mo pahayag sa akong kadautan, ako magsubo tungod sa akong sala. Kining paghinulsol nagasimbolo po ni og pagsubo sa atong mga sala. Nagibati nato nga guilty ta sa atong gibuhat batok sa Ginoo. Sa diha nga atong mabatiyon nga ang atong ginahimo wala na himuot ang Ginoo. Ang Ginoo lagi nalipay sa itong gibuhat. Kung nang ingon ta nga Ginoo, sailo ako, nga nasayod ko, nga sa akong gibuhat, wala ka nalipay nini o ako muhimo o usa ka desisyon sa pagdool kanimo, sa pag-alagad kanimo. Ingon si David nga ako nagsubo sa akong mga sala. Si David, sa katao nga nagtubo diya sa Ginoo, pero nay wala nagpasabot nga wala siya sala. Daghan niya pong sala nga nabuhat. Tumingon siya, nagsubo siya sa iyang mga sala nga iyang nahimo.
pun kita mangayo pasaylo sa Ginoo mo ni ingon diri sa Juan 1 bersikulo 9. 1 Juan kapitulo 1 bersikulo 9. Kun ang tao muduol ngadto sa Ginoo sa giingon din eh 1 Juan 1 bersikulo 9, kung kita magsugid sa atong mga sala, siya matinumanon o matarong sa pagpasaylo kanato sa atong mga sala o sa paghinlo kanato gikan sa tanang pagkadili matarong. Ang mapasaylo ra gyud sa Ginoo kanang tao ra gyud nga mangayog pasaylo. Mudool ngadto sa iya. Pero kung ang tao dili mangayog pasaylo, ang Ginoo dili makapasaylo ni ana. Kinahanglan gyud ang tao mudool gyud ngadto sa Ginoo. No? Kung atong isugid itong mga sala, iyang saad, ato siyang kasaligan. Dili ta niya isalikway, no? Di ta niya ingon nga di ta niya baliwalaon, kung dili matimanon gyud siya nga mopasaylo sa atoa og paghinlo kanato gikan sa atong pagkadili matarong. Mo nay saad sa Ginoo. Ato ni siyang iklaim. No, atong iklaim sa Ginoo nga Ginoo, nga kami, no, mga pangayo pasaylo diha kanimo. Ug muhimo kami desisyon sa pagdool kanimo, sa pagalagad kanimo. Kung kita mangayo pasaylo sa Ginoo, mo tiyang saad nga iyatang limpyuhan. Maugingon po dire sa Salmo 103 nga ang atong sala waon sa Ginoo gikan sa tuwa. Nga unsa kalayon? O, Salmo 103 bersikulo 3 ug 12. Tangtangon sa Ginoo ang atong mga sala gikan kanato. Ang tao, kita lahi na makakapasaylo tao. Kay ato pang mahinumduman, ato pang balik-balikon. Pero ang Ginoo mupasaylo sa tuwa, mo niyang ingon. Ken Salmo 103 bersikulo 3, kinsa nagapasaylo sa tanan nimong mga kadautan, kinsa nagaayo sa tanan nimong mga balatian. Ang atong Ginoo nga si Jesucristo magapasaylo sa tuwa sa pagkadautan o mag-aayos siya sa tanan natong mga balatian. O dagang mga sakit ang hinungdan tungod po sa atong hinahimo ng mga sala. Kunang ang Ginoo, mupasaylo siya, muayo po siya sa atong kaugalingon nga kita mahimo nga usa ka tao nga maayo diha sa iyang atubangan. Versikulo 12, ingon nga kahalayo sa silangan gikan sa kasadpan, sa ingon kalayo nga siya mikuha sa atong mga kalapasan gikan kanato. So ang pagkuha sa Ginoo sa atong mga sala gikan sa sidlakan padulong ngadto sa kasadpan. Mao nay siya expression sa balaang kasulatan kanunay na nga gikan sa sidlakan padulong sa kasadpan. Mao so, manay expression sa balaang kasulatan sa pag pakita na unsa kalayo, unsa katas-on ang himoon sa Ginoo sa pagwagtang sa atong mga sala. No? Kuhaon niya ang atong mga sala sama sa gilayon, sa kasadpa, sa silakan, padulong sa kasadpan. Nga na kalayo. Unay saan si Ginoo. Bisan diha ta sa Isaiah 95 versikulo 7 ang Ginoo mo pasaylo sa toa. Ato lang siyang pangitaon mintas aduna pay panahon. Eh, karon kung kita mo himog lakang o desisyon sa pagduol sa atong Ginoo, unsa man nga unsa may mosunod nini nga pagabuhaton sa usa ka tawo. Atong basahon ang Buhat 22 bersikulo 37 ug 38. Ani din he, no? Buhat 2 bersikulo 37 38. Gam mabasa ginato ni sa balaang kasulatan. Sa giingon sa Buhat kapitulo 2 bersikulo 37-38. Karon sa diha nga sila nakadungog niini, sila gipanusok diha sa ilang kasing-kasing. Ang wali sa mga apostolis nga nadunggan sa mga tao nakapatandog sa ilaha. No, mura gipang tusok ang ilang kasing-kasing sa mga pulong nga ilang napatalinghugan.
sa ato pong pagtuon na yung mga tema nga atong natunan nga nakapatosok po sa itong kasing-kasing nga makaingunta nga kinahanglan gyud ini nga biyaan o kinahanglan na gyud ini nga atong alikdan nga na binipol sa mga tao nga giwalihan sa mga apostolis ang ilang kasing-kasing murag gipantusok o miingon nga to ni Pedro o nga to sa mga apostolis mga tao o mga igsoon unsa among buhaton pantay uso sa itubang ni Pedro unya si Pedro miingon nga to kanila pag hinulson no ato ning nadungog ganiya pag hinulson sa buhat 17 versikulo 30 nga sugo sa Ginoo nga mga tao maghinulson sa ilang mga sala ingon dire pag hinulson o pagpabautismo ang matag usa kaninyo diha sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa mga sala og kamo makadawat sa gasa sa balaang espiritu dinhi sa pulong paghinulsol naguban na ang pulong nga bautismo nagkuyog na ning duha kung wala ka na bautismo nahanglan ka magpabautismo og magpabautismo ang matag usa kaninyo diya sa ngalan ni Jesucristo tungod sa kapasayloan sa mga sala. Sa ato pa magpuyog ning bautismo o paghinulsol. Para unsa? Ang atong mga sala, unsa magani? Pasayloon ta sa Ginoo o maangko na to ang gahom sa balang Espiritu. Kining Holy Spirit, mone magdikta ni mo kanunay, mone magpahinumdom ni mo kanunay, na sabado na, matul ka simbahan. Ang Holy Spirit, mone magmando ni mo nga kung agdahon kasi mong mga barkada, si mong amigo, na naay mga ilimnon diya o mga sigarilyo o mga ginadili ng mga kalanon, ginadili ng mga ginabakaon nila, mga dulumtanan, mga bawal, ang Holy Spirit mo hunghong sa imo ah, ayaw kaon. Yan na. So ang Holy Spirit, magpahinomdom ni Mune, Mune ato pong paminawon ang Holy Spirit, kaya na kini mag- pahinomdom sa ito nga kita dili magbuhat o maghimo nga sukwahi sa kubuton sa ato na Ginoo. So ang bautismo, una ang paghinulsol din ni nagsunod ang bautismo. Ingan sila ni Pedro kay kini mga tawhana nga ingon nga nasakitan sila silang kasing-kasing o silang himuon, wala pa man sila na bautismoan. Mauna nga si Pedro nangutana sila nga ito sa mga ni Pedro sa mga apostolis kung sa ilang imoon, gitubag sila nga pagginulsol o pagbautismo kamo sa ngalan ni Jesucristo aron ma alang sa kapasayloan sa iyong mga sala kung madawat ninyo ang gahom sa balaang Espiritu. Tanaw na tukod na mismo si Ginoong Isos nagpabautismo siya. No? Dito sa Mateo Kapitulo 3 Versikulo 15-17. Atong Ginoo nagpabautismo. Mateo 3 versikulo 15 padulong sa 17. Ngon din eh. Og si Jesus nga nagtubag miingon ngadto kaniya. Tuguti kini sa pagkakaron kay susama nini. Ang nagahimo kanato sa pagtuman sa tibok nga pagkamatarong. Unya sa mitugot kaniya. Og si Jesus sa diha nga siya nabautismuhan, mihawas dayon gikan sa tubig og tanawa ang mga langit giablihan ngadto kaniya. Og siya nakakita sa Espiritu sa Diyos nga nagakunsad sama sa usa ka salampati og nagatugpa nganha kaniya. Og tanawa usa ka tingog gikan sa langit nga nagingon, kini ang akong pinalangga nga anak kaniya kang kinsa ako nahimuot pag-ayo. Ang atong Ginoo nga si Jesucristo wala sa isala pero siya nagpawatismo. Kay bisan siya wala sa isala pero ang sala sa mga katawan iyang ginadala, iyang ginapasan. Sala sa mga tanang tao ang atong Ginoo mo'y nagpasan ni ana ug iya nang gipasan hangtod didto sa krus. Nang si Kristo sa wala sa nahimo nga sala siya nagpabautismo. Para unsa man kay ang bautismo mo ni sa tibuok katumanan sa pagka matarong. Kung wala kay bautismo dili kulang ang imong unsa man adunay kulang kinahanglan imo ginang himuon no musunod ka sa Ginoo mo alagad ka sa Ginoo kinahanglan adunay gyoy bautismo
si Kristo, ingon si Juan, dili ko botismo nimo kay ako mag gani angayan nga imong botismuhan. Pero unsay tubag ni Idong Hesus, itugot kini karon kay mao kini katumanan o sa pagka tibuok pagkamatarong. Kung si Kristo siya nga na siya na botismuhan, mihawas siya sa tubig. Mihawas siya sa tubig. So, ang pagbotismo ni Ginoong Hesus, mao kini ang atong sulundan. Episode 4, versikulo 5. Usa ka Ginoo, usa ka pagtuo, usa ka botismo. Ano na tayo Ginoo, kituhan, usa ka Ginoo. Nga, o usa ka pagtuo, pagtuo nga nagagikan yun sa balang kasulatan, o usa ka bautismo, nga bautismo sama sa bautismo ni Kristo nga mo atong sulundan. Unsay bautismo ni Kristo? Kumansin na bautismoan siya ming hawas gikan sa tubig. Sa kalibutan na doon ay klase-klaseng nga bautismo, pero wala na uyon sa gisulti sa balang kasulatan. Naigabunyag, naigabautismo nga bisik-bisikan lang, napoy buuan lang, no, bisik-bisikan buuan unya ang uban po nagbautismo nga imbis tubig gigamitan og kok. Kita po sa YouTube ana ang kok mo gibautismo nga to sila daghan og ang mga tao daghan na hunahunaan nga unsaon nila pagbautismo ang tao. Pero ang Episode 4:5 kaduna lamay usa ka bautismo. Ang bautismo nga gibautismo ni Kristo, dili siya kinangwisikan nimo ang guna, dili po sa bubo-bubo. Kay si Kristo, human sa nabautismohan, siya mihawas sa tubig. Kanang pulong minghawas, daghan yun nga tubig, dili yun na usarag kabo. So, kinahanglan ang atong bautismo po, nasama niya na, nga ang tao bautismohan dito sa lalom nga tubig. Kaya bautismo, gikan na siya sa Grego, nga pinulungan nga baptiso. Buti pasabot na nabaptiso, ilubong yun ka, tibok ni mong lawas, mahumot yun dito sa tubig. I-immerse ka ba? No? Nga, ang mong tibok lawas, kuan yun ka dito, malubong. Dito sa tubig, nga lalong. Dili, wisik-wisikan. Dili, po, bubuan lang. Eh, dili na siya mao. No? Dili na siya mao. Ang uban, mauna siya ginasunod. No? Ang bautismo, dili mao. Ang pagtuo po, dili po mao. Muresulta, kung dili mao. So, muna, na ang kaluwasan, wala gyud kasiguruhan o muna. So, kinahanglan nga ang atong sistema o ang nga atong ginasunod, sakto gyud. Kung kini, ato kini ang gisunod, sama sa bautismo ni Kristo. Nga siya dito gibautismuhan. Juan 3:23. Ako na to. No, Juan 3:23. Sa ingon sa Juan 3, versikulo 23. Og si Juan usab, nagabautismo dito sa inon, dool og salin. Tungod kay dihay dagang tubig dito, og sila nangagto, og gibautismuhan. Si Juan nga bautismo ka, nagbautismo siya dito sa inon, kay dito daghan og tubig. So, dili dahi nga magbautismo nga usalang kakabo, dili na sa inap, dili na sa di na siya pwede. Kung dili ang tao nga bautismuhan, dito gyud sa daghan o tubig. Dito sa una to ang Marcos. Marcos Kapitulo 1. Ito yung gisulti ni Marcos. May tungkol niya na. Okay. Versikulo 9. Ug kini nahitabo ni atong mga adlawa nga si Jesus miabot gikan sa Nazaret sa Galilea o gibautismuhan ni Juan sa Jordan. So dito suba sa Jordan dito gibautismuhan si Ginoong Hesus. Sa tuba si Ginoong Hesus gibautismuhan siya sa suba. Kumingon tag suba daghan din na diyang tubig ug dito gibautismuhan ang ato nga Ginoo. So, mauna nga sistema na unsa
nga pumagi sa pagbautismo sa usa ka tawo. Ito bautismuhan sa dagang tubig, dagat ba, swimming pool, basta tibok niyang lawas, mabasa, no? Maunlo dito sa tubig. So ang pagbautismo po, dili po, nagbautismo ta o anang kuya, o anang bata pa nga, 5 anyo size, no, dili ta ang bautismo ana. Inhanglan ang bautismuhan nimo, kanang nakabalo, o mayo, o lautan, kanang nakasabot. Ang kay kanang mga puya o mga bata pa wala man sila kabalog unsay paghinusol, no? Ang ingon sa balang kasulatan paghinusol ka mo, wala man ang kanang puya, wala man ang kabalog unsay sala, wala po na siya muna nga ang bautismo. Angay nga bautismo kanang tao nga nakabalo na unsay maayo o kautan nga siya aduna na ipagtuo sa Ginoo. So kanang mga puya, no, gibunyagan, wala una na mao. Kay ang pagbunyag bautismo, himuo na siya niya nang usa ka tawo nga nakabalo siya, nga nasayod siya kun unsa ang anaa sa pulong sa Ginoo sa balaang kasulatan. So si Ginoong Hesus gibautismuan, dako na. Munang ang bautismuhan kana na yung aduna na ay buot, oh, nakabalo na, nasayon na ni ana. Dito sa buhat 36, buhat 8, buhat 8 versikulo 36, ang usan ni kayunoko nga gibautismuhan ni Pilipe. Tantaysays, og samtang sila may padayon sa ilang dalan, sila nahidangat ngadto sa tubig. Kay si Pilipe, may sakay siya sa kalisa, nga din nagsakay po ng usa kay yunoko. No? O gito sa kalisa, ang yunoko, gi Bible studyhan ni Pilipe. O gi Bible studyhan. Wala, ang kining pag-Bible study ni Pilipe, wala ni naabting pinakaadlaw. Kundili, nagsabay sila sa dalan, gisubayan, giubanan ni Pilipe ang inuko. Kaya ang ingon ng balang espiritu, kuyugi ka ng tawhana. No? Muna, pagkuyog ni Pilipe dito, o iyang kining gi-Bible studyhan. So, sa diya nga nakasabot ang inuko, karon, mone, sa 36, o samtang sila may padayon sa ilang dalan, sila naidangat ngadto sa tubig. O ang yunoko miingon tanawa, ani ay tubig, unsay babag kanako aron mabautismuhan. Ang yunoko mao giming approach, mao giming sulti ni Pilipe, ani ay tubig na, unsa pa may nakababag nako nga dili ko bautismuhan. Iyag yung gikuhit si Pilipe, kay nakasabot siya sa mensahe, iyang gikuhit nga nanaway tubig, nakaagi na sila suba, usa pa. Ingnan na siya sa usa kay yunoko na unsa pa may nakababag na ko nga dili ko bautismuhan. Sinakasabot din sa mensahe sa itubang ni Pilipe. O si Pilipe mingon, kung ikaw nagtuo uban sa tibok ni mga kasing-kasing, mahimok ka na. Muna ang pagbautismo, nag-inahanglan din o pagtuo sa usa ka tao. Kung ang batang puya, imunang bautismuhan, imunang bunyagan, na ba na ipagtuo? Wala pa. Pagkain ay buot, pagkain kabalong istorya, pagkain ay kabalong musulti. So, ang usa kayo no ko, may ingon siya, kung unsa may nakababag ka na ako, nga dili ko bautismuhan. Ingon si Pilipe, kung nagtuo ka sa tibok ni mong kasing-kasing, mahimo. O siya mitubag, og ingon, ako nagtuo nga si Kristo mo ang anak sa Diyos. Karon aduna naman si pagtuo kung Kristo nga mo ang anak sa Diyos. Una sa 38, og siya misugo nga ang karwahe punungon, og silang duha miubog ngadto sa tubig, silang duha si Pilipe og ang inoko, og siya mi bautismo kaniya. Nabautismuhan ang usa ka inoko. Kung sabta nato ang mensahe nga dawato nato si Hesus Kristo kay kanang bautismo, pagdawat nato na kang Ginoong Hesus nga atong personal nga manluluwas atong
kinabuhi. Ang yunok ko, nabautismuhan. So, nabautismuhan. So, muna nga, nahanglan nga kita, no, adunay pagtuo ngadto sa ato nga Ginoo. Kung adunay tay pagtuo, mahimo nga kita bautismuhan. No? Bautismuhan. Okay. So, unsa may simbolo di ay sa bautismo? Adunay say gisimbolohan. Dirita sa Roma 6, versikulo 4. No, unsay simbolo? Roma 6, versikulo 4. Busa kita nalubong uban kaniya pinaagi sa bautismo ngadto sa kamatayon. Aron sa sama nga si Kristo gibanhaw gikan sa mga patay, pinaagi sa himaya sa Amahan. Bisan sa ingon kita usab kinahanglan magalakaw diya sa kabag-o sa kinabuhi. Ang bautismo di ay nagsimbolo kini siya na ang tubig sama sa usa ka lubnganan. Nga si Kristo namatay tungod sa tungsala, kita sab sa diya nga ituslob ta ngadto sa lalom nga tubig, nagsimbolo kana sa lubnganan ng atong sala kini patyon diya sa tubig. Ato nang ibilin dito. Paghawas nato sa ingon, no? Roma 6:4 sa ingon, bisan sa ingon kita usab kinahanglan magalakaw diya sa kabag-o sa kinabuhi. Sa paghawas pa una sa bag-o na nga kinabuhi. Nabasa po nato sa Juan 3 ay tungod sa sugilanon sa usa ka parisyo nga si Nicodemus, no? Ang kitao nga kinahanglan igaanak sa tubig sa espiritu. Ano siya? Bautismo. So, din he, nga kita, diha nga ituslog ta, nga tustupig, sama sa nga si Kristo, dito namatay siya, uban sa itong mga sala, ang ato pong sala, sa diha nga ituslog ta, pamatay na dito sa tubig, o sa paghawas na ito, unsa naman, bago na nga, kinabuhi. Versikulo 10, kaya diha nga siya namatay nga ito sa sala, sa makausa. Apan diya nga siya nabuhi ngadto sa Dios. Sa sama nga paagi, isipan ninyo usab ang inyong mga kaugalingon nga patay na ngadto sa sala apan buhi ngadto sa Dios pinaagi ni Hesus Kristo nga atong Ginoo. Ya nga bautismuhan dito sa tubig ang atong sala patay na apan buhi ta diha kang Ginoong Hesus. Moni. Ang tao nga mataw sa usa ka ginikanan adunay ang iyang padulngan mao ang kamatayon. Adiha nga ang tao gani mahimugso sa iyang destiny kamatayon, no? Pero kung kita mataw diya sa Ginoo sa tubig o sa espiritu, itawag man sa pagkatao pag-usab born again o born again tao pag-usab mataw ta sa tubig sa espiritu, mataw ta pag-usab. Unsay nagsimbolo? Nagsimbolo og kinabuhi. Kinabuhi walay katapusan. Pero sa literal sa atong ginikanan, mataw ta, ang imong padulungan mao ang kamatayon. Pero kung mataw ka diyan sa tubig, sa espiritu, adunay kinabuhi. So, noon na siya. Panangingon nga, uban nga, musulti nga, kaniadto, uliko ko, o karon nabunagin ako. May religion nga bunagin. Diba? Tungog mo na? Bunagin. So, kariyara ko na sila Domingo ko. Ngayon po itong buwan nga sa karon nabunagin ako. Kaniya ito, katuloy ko ka sa phone nga adlaw yung pagsipa. Sa Domingo. Domingo. Karon bunagin ka, Domingo gyapon. At niya itong katuloy ko ka kaon po kagwaboy. Kaon. Karon nga, bunagin ka, kaon na gyapon. Inom po, inom gyapon. May bawal sila gyapon. Mga itong ingon nga, adili na bunagin. Tugidir agin. Kaya ang bunagin, nataw ka pag-usab, lahi na ka kaniyan to. Yan, anin mo. Kung ka nang nibalhin ka sa Uskarilyon, Domingo na gyapon, kaon na gyapon mga mamoy, oh. Wala ka na bunagin na natugidir agin uyog ragi hapon mo
Oh, ang tao nga sakto nga natao pag-usap. Nausab ka. Oh. Kani adto ang uwak po itom. Nausab siya, nahi mong puti. Oh, na siya. Pero itom ra gyapon, wala na siya nausab. Oy. Wala na usab. So mo na siya. So nga ang botismo nagsimbolo din eh nga ang sala atong gipatay dito ug atong kita nabuhi na diha kang Kristo. Kaysa diha nga botismuhan ta Galas siya 3:27. Mo ni. No? Ato ni hinumduman diyon. Galas siya 3:27. Galas siya 3:27. Kay ingon sa kadaghan kaninyo nga nabautismuhan ngadto ni Kristo, nagsulob na ni Kristo. Unay siya born again, natawo yung pag-usap. Kaysa diya nga nabautismuhan ka, ang imong gisulob si Kristo na. Kaya musugot kag sa dili, no? Mahimo ta nga lantawano, lantawon sa uban ng mga tao. Tanahon nila o ano na bagay kabaguhan. Una, sulayan ka ng mga bisyo. Sulayan ka ng mga kalingawan. Sulayan ka ng pagkaon sa mga dulumtanan. Kung imo ng balibaran, makita nila nga ay kausaban sa imong kinabuhi. Kung mukaon, ragyapon ka na, wala na usab. Tugidir again, ragyapon mo. Tugidir again, ragyapon. So, mga nila nga, gisulooban ang gibautismuhan nga to kang Kristo, gisulooban o Kristo. Ato pa, adunan ay Kristo sa ato nga kinabuhi. Galacia 3:26. Una nga, adunay pag Bible study, adunay pag mensahe, kay subo na sa Ginoo. No, Matthew 28, versikulo 19 o 20. No, nga nung walihan man yun. No, nga nung walihan bautismuhan. Naa ba na sa Biblia? Naa. Matthew 28, versikulo 19 o 20. Busa, pangato kamo, ugtudlui ang tanang mga nasun. Ang nasayod sa kamaturan na kabalo sa pulong sa Ginoo. O kadunay mga taong, no, nga, Bible studyhan, tudluan mo man eh. Pangato kamo og tudloy ang tanang mga nasod nga magabautismo kanila sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Balaan nga Espiritu. Nga magatudlo kanila sa pagtuman sa tanang mga butang bisan unsa nga akong gisugo kaninyo ug tanawa ako baguban kinyo kanunay bisan hangtod sa katapusan sa kalibutan. So, si Ginoong Hesus mao'y nagsugo nini nga tudloy ang tanang kanasuran. Ingon tag kanasuran tagtawhan. No? Ibo katawhan. Dayon, unsa dili? Bautismo ni sila. So, adunay gyoy bautismo nga paga himuon. No? Naa gyoy organisay sulundon sa usa ka tawo sa diya na atong dawaton si Kristo na atong personal nga manluluwas sa atong kinabuhi. Ang uban nga mga tawo magagad ug usay desisyon silang amahan. Ang uban po, ginikanan, mag-agad po sa desisyon silang anak. Pero ang disulti dire sa Ezekiel 14, versikulo 20. Ngayon sa Ezekiel 14, versikulo 20, unaan at kita, nasayod naman ta. Na natin pagtuong ato sa Ginoo, makasabot na ta. So, ingon ang Ezekiel 14, versikulo 14, no? Sikil 14, versikulo 14 sa. Ingon dire. Bisan kining tulo ka tao, si Noah, Daniel ug Hog ang didto niini. Sila gayod mupalingkawas lamang sa ilang kugalingon mga kalag. Pinaagi silang pagkamatarong nagaingon ang Ginoong Dios. So ang tao santa iya og kaluwasan. Kung desisyon ta sa Ginoo, di ta mag-agad usay desisyon sa atong igsoon, sa atong ginikanan, o atong igagaw pa rin, diba? Atong amigo. Kundili, ato ni personal na desisyon na mo alagad ta sa Ginoo. Kaso sa dawaton nga, personal na luwas atong kinabuhi. Kay gani silang Daniel, o si Noah o si Hob, sila lamang makaluwas silang kaugalingon. Santa iya kita, o pangatubang ngadto sa Ginoo. Hindi ka mag-agad. Kung atong igsoon, kung atong ginikanan, di mo,
dili pa maka-decision pagalagad sa Ginoo. Kita mo, kita magagad sila. So, muuna ta, og alagad nga to sa Diyos. Sa 20, versikulo 20. Bisan si Noah, Daniel, og Hob, ang dito nini, ingon nga ako buhi, nagaingon ng Ginoo, nga Diyos, sila dili mapalikawas, no, sa uban nga version, sila dili makaluwas, ilang anak, nga babae, anak, nga lalaki, sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingong mga palkalag pinaagi sa pagkamatarong. Mauna nga ang kaluwasan sa taiya. No, tagsa-tagsa, kaluwasan ang usa ka tawo. Duha ra may pilian sa usa ka tawo. No? Marcos 16, versikulo 15 o 16. Mauro man eh. Pilian nyo. Umuwi basa. O Marcos 15 versikulo 16, bahan nyo. Marcos 15 versikulo 15 o 16. Marcos 15, Marcos 16, versikulo 15, 16. Walin nyo ning mayong balita sa tibuok kalibutan. Ang magpabautismo, ang uto o magbautismo, maluwas. Kaya magpabautismo, ang kinahanglan na siya pagtuo, di ba? Tama sa usa kayo ko, nagtuo ka ba? Ang unang yun ko, nagtuo ko. Kang Jesus Kristo, siya mo ang Diyos. Siya gibautismo. Ang diapod, Marcos, kapitulo 16, versikulo 15, 16. Ang mutuo o magpabautismo, maluwas. Apa nang dili mo too pagkaukman sa silot. So kanang bautismo tugo gyud na sa Ginoo. Dili ingon nga nagbautismo, bautismo nang tadiha. Naa gina sa Biblia. Kung atong pamalandungan atong naunaon nga si Kristo nagpabautismo nga walang sala. Unsa pa ka kita nga tawo nga naduna tay sala? Unang ingon ang balaang kasulatan, muto mo bautismo, maluwas. Kung ang dili po muto o pagahukman sa silot. Duharaman, silot o kinabuhin, walay katapusan. Kung sadya nga mo sulotag sa atong Ginoo, aduna gyud ay bautismo na pagahimoon. Bautismo kasama sa gihimo sa pagbautismo kang Hesus Kristo. Dili ng bautismo na wisik-wisik o bumbok-bok, wala na nabutang sa balaang kasulatan. Mauna nga atong ginasunod o ugma sa Sabado, aduna tayo bautismo na atong pagahimoon. Aduna tayo bautismo. So, kumana sa paniod to, bautismo nga atong pagahimoon. So, dala lang tagilisan, dituro tama ni Otto simbahan o magpili kami asa dapit, dagat ba o suba. Nang dala lang tagilisan sa itong ubos pagpataas. E sa itong itunan karon ron, ang tao nga bautismuhan, dito yun sa lalong nga, tubig nga mahumod yun di mo, di buo, lawas kayo mo man ang nasa Biblia. Si Kristo, ibautismuhan siya dito suba. Wala siya bautismuhi o usak kabukra. So, sadya nga nabautismuhan si Kristo. Ingon, dihata sa itong gisulti sa buhat dos ng City 38, na ingon si Pedro, pag hinusol ka mo o pagbautismo, aron madawat ninyo ang kapasailuan sa iyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa balaang Espiritu. Sadya nga nabautismuhan si Kristo, kasi yang nakita,
naabli ang langit, kung ang balaang espiritu may pahaluna diri siyang abaga, kung adunay say nadungog nga tingog nga nagingon, kini mao ang akong anak nga pinalangga kaniya may kalipay ako. Kadi ang tao di ay magpabautismo, ang langit na himuot niya na nalipay ang Ginoo dito sa langit. Sadya nga ang tao magpabautismo, kun niya ang iyang bautismo sakto ug sibo gyud kun unsay gisulti sa balaang kasulatan. So, himuot ang Ginoo, nalipay. Sadya nga ang tao mo desisyon nga mudawat sa sinong Ginoos nga iyang personal nga luwas pinaagi santos nga bautismo. So ilaman ang uma mo decide sa pagbautismo. Sine, no? Si Quincy, ba? Roman, Common, mag, ka? Oh, paribaptize ako. Paribaptize ka? O, si Juan? Ha? Wala pa kay Sir? No? Pinisugtan? Okay, Sir. Kung muna nga, so manang tong gibasa ganiya no ang amahan una gyud ni amahan nga mupugong gyud no una nga kamoy mag sitol sa imong amahan nimo sabot mo pero nag sulti kasi pa wala pa una na pa din pero so pugutan mo pugutis mo kay ilang sa mga so muna nga sa simbahan nalang nga ba sa mga simbahan ka ta? Ilisan kaulan dito kaulan bawal bilang ay mo kaug mamoy lagi blader ba na morning pagkain niya kon lagi kagang nang pilan ang gineng kon pod abi ini kanan nga mapugong bigin na malikayan aga na pugong aga bible study nga ana dugka nga sana ka alam puunon sa Ginoo kay pagana bodis mo he isukod na imong pagtuo Ginoo pag desisyon nimo mga nang nga ang punon yung gaya na okay so lalalag ilisan at walya lalatag walya kay kailis mo na rito ay grang hindi naman kayo naman hais naman ay sakay di mo parik eh pero amoy pang pan pangutan na i-clarify lah nah kau di semua kan kau makan ukmal kau yang ngasih simbah sampaikan ni nak kau empat suatu kau itu ibu kaget tungtan saya mau ngamahan terus ah ini wah ni bagaimana ni aduh ni ngamahan ni saya gini kuan segawas nih mama kaya man to'y lang ayaw mapapagmama sa na simbahan po sa English siya dito sa bliss ba? Then, diba sa bliss natin simbahan na drinkies sa na then wala na may aral ni simbahan dito sila kay simbahan sa na yung mga magulang nung doa botis mo yun nando sari wala botis mo yun bumbong yayang po asa man ron? Minyo na? Minyo na? Minyo na to si yayang gusto paglansa layan lang po ni mukha pa rin papa o mga kibigay ang gano'n ang gano'n ang gano'n sinap hindi o pang siya nga ay si Rio kao na rin hindi ka inyo rin busog po ko busog kang niwang nagay ka buta buta
Amahan among nga balaan, sinibaho namo nga Dios, nagapasalamat yun ni kanimo, na sa kapunon, tanon, pinahibimbim, siya gusto ko na parodis mo Ginoo, amahan, kung saya siya isisyo, ikaw mag-ikap na sa kasing, sa papa, tugot siya, tugot siya, dawat kanimo, sino mong luwas, agis ang kusapotis mo, sa pinigin mo kapatanon, mo sa pag-desisyon agis sa pagdawat kini mong ilang personal mong luwas agis santos ng autismo ikaw mag sinilos ng pagtuho Ginoo na kaaway na ningkamot to sab sa pagpugong sa ilang kaluwasan kung nagampo Ginoo na hindi mo silang ipunon silang pagkalaga niya kani mo hindi mga bata noon prone kayo sa mga limitasyon sa mga kaparkada mga amigo dalan ko sila sa ilaha sa pag-imo sa mga butang na dili po yun o dili o dini-imo ka na sa mga lang o sa lingkuna sila Gino isang pa silang pagkabatan o sila himo ng dasigon hangtod sa adlaw sa mga pagbalik na sa mga pamilya imo sa mga andam dili man karon apan mabot niyang panahon sila sa makahuna-huna makahinuklog sila makaalaga diha kanimo Ginoo. Imo sila pasagdan, imo sila ubanan sa kanunay, imong balang manlunda, proteksyon kanila, imo nga malang puson, autismo nga pagihi, imoon, ugma. Salamat Ginoo nga ikaw magkakabag sa mga pag-ampo, sa iluwa kami sa mga sala, kanisali kanimong tanan sa alang sa gahaw ng Jesus ng muluwas. Amen. Ikaw, may dadi mo? Oh, 12, no? Kailan nagka-bautismo? Kasabot na. Nahilig yung nagbunga.